Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Ayaw kong yaki! I told you to let Christine go! Papa! Facundo, ayaw! Facundo! Ayaw! Bro! Ayaw ka nagwata, Facundo, maluoy ka! Christine, di ka lingon ka, naluoy na ako nga kong pangasaunan. Pahawa na diha, nabayot ka, ganong imam kong giyakan. Maluoy ka nito, Hana. Oo, Christine, maluoy ko. Kay di na maulian kung maigos imong kumo. oh, uy, ha? Masa man, ingon anak kakusog ng iyang kumo. Ingon ana ang mahitabuon niya sa imong naong. Uy, pahawa diha. Papa! Buya akong anak! Wala ka matarog sa ako pagtumo, di ba? Papa! Magawa ko pala! I'll call police! No, ayaw, di na kinahanglan. Facundo, please, dali na. Barog na. Ubarog ko if you run away with me. Facundo, Ayaw ha? Dili, Christine ha? This is it. Bada. Magtawag na ko police. Aron dungan ka mong dakpon na gusto. O kining tawana nga nagdaog-daog karon sa akong anak. Alfonso. ayaw, please. You know I can do it, Augusto. Pusasan ka samtang niya ka sa ospital. Ug ipadakop ko sa kining tawhana karon. Then do it. No, dili. Ayaw ka nagbuhata, Tito Alfonso. Pahawa na diha. Di ka makasabot. Di na pahawa na. Christine. Oh, kina. Itukbod pa ka ng tawahan ni Christine. Kay, bugat na kayo sa akong tiyan, oy. Abi mo, paglisod gigos pag ginawa. Kita ka. Kabantay ka. Panagsan lang kong mo ginawa. Mas may nari ka mo ginhawa. Ah? Pahawa. Palayo gikan din niya. Huwag ko magkinahanglan sa imong tabang. Christine. Sa pahawa na. Di ka makasabot. Dili ko nimo. Wala ko'y planong mo balik pa sa imong asyenda. Dili ko ganahan dito. Kapoy. Huwag ko maanad o probinsya. Mingaw. Kihimo pa ko nimong katabang dito. Mga di na ko muuban nimo pagbalik. Busa pahawa na din balik na si imong gigikanan. Unsa ba? Huwag ko magkinahanglan nimo. Oh. Wag ka makabati sa akong pangasaunan. Pahawa na pa! Tumba ka lagi. Oops! Bargo. Nagkabati ka sa gisulti ni Christine. Dili si ganahan ng puyos probinsya. Mo nga biya nagikan din eh. Is that what you really want? Yes. I'm sorry if I failed you. I'm sorry if I didn't make your life easy. I'm sorry if I wasn't the man that you want me to. Facundo. Goodbye, Christine. Facundo. Oops! Christine, pasag din na siyang makabiya. Ganun kasakit sa kong kibati. Ganun ingon man ini kasakit. Murag gipikas ang akong kasing-kasing. Why do you have to hurt me this way, Christine? Bro, Why? manguli na kita. Tinuod na gini, ha? What ako kaniyo, toy? Uy, asa ka pa, ingoroy? Hello, si Facundo. Facundo. I'm sorry, Apo. Ayog ka bala kay Christine. Dili, uban ako. Kabantay ka. Dili ka na muhilak bisan ka nusa. Kabantay ka na. Oh, well. So, this is it. Hiskutan ta na ang mahitungod sa kasal sa akong anak ug sa imong apo. May mo ba? Di lang una karon, Alfonso. Di apa ko sa ospital. Oh, no. Actually, wag ko mangayo sa imong opinyon, Augusto. Cause whether muyon mo o dili, it doesn't matter.
Ang pagbati sa akong anak lang ang mahinungdanon ug ang iyang opinyon lang ang akong pamation. Yan! Gusto mo kinakimong gibuhat, ha? Ganong kipabuak mo ka ng baso o plato. Nabuang ka na ba? Hapit na, Lola! Hapit na! Ah! Ay! Husto na! Naglagot ko! Naglagot ko! Ay! Haginang husto na! Ah! Ha? Lolo! Huwag kay katungod nga mamuak sa mga butang din eh. Buang ka! Ah. Nasayod ka bang mga antigo kini, ha? Salbahis ka! Nasayod ka bang mga antigo kini, ha? Sa ginikanan pa kini ni Manuel, pinangga kaayo kini sa senyora ang iyang mga butang. Nga bang mapagkabana ka pa man, ana? Dili ka na angayan pang anugnan, ana, Lola. Kay patay na ang imong Manuel. Wa na'y Manuel nga mo balik pa nimo para pakaslan ka. Dili si Manuel ang akong gipaabot aron maangkon ko kining tanan. Wa na ko magkinahanglan pa niya. Mahimong maangkon ko kining tanan. Nato, kung mo lampos ka lang sa pag-angkon ni Facundo. Wala si Facundo, Lola. Nag-uba na sila ni Christine. Samtang wa pa sila makasal, may paglaong pang maangkon mo siya. Busa-buhata ang tanan niya na. Buhata ang tanan. Ayaw pag pinarihas na ako, nakabati ka, ha? May katungod ta ni ining mansyon. Oh, Si Facundo? pagdali. Tarungan ka ng imong kaugaling. Ug tagbuan na siya. Pagdali. Ako na'y bahala din eh. Lakaw na. Oo, Lola. Oo. Bro, nabalik na kita sa mansion. Bro, ano ba? Ano surundir mo kadayon eh? Ang pagtuon ako ni mo, di mo kayo nga nana. Kuan, sa akong tanaw, klaro itong napugos na si Christine nga. Si made her choice. Bro, kaluoy sa kinan. Napaimuntan taon-taon. Kibuntak. Kiwa mabuwak ang sa amin. Ay, nauglasag ko nga magulanon eh. Ay, ano na may makita ito balik ni Kuanda ni. Sakit pa nga na itong suong tumboy ni Milvin ha. Kabuang masawa ko. Masawa ko niya. Kalimut ko sa mga. Ay! Ay! Kuya Facundo! Oh! Kuya! Mauday. Kay nahinumdum din akong heart. Na siya na gina yung tinuon akong original na ako nagustuhan. Mitagbuay. Ay, dako kay ngisi. Hala, gihak na. Milayog magdiretso ni bro na ko Facundo. Uy, usam na. Oh, hala, dili mahimo. It's unfair. Kung muna ako ron, kinalang buhaton sa niya nako. Kisan sa kunya, kinahanglan yun. Yan na. Anong gibuhat ka to? Sorry. Nakalitan sab ko sa kong gibuhat. Wa ko katutuyo ako nga sa ngapil ta kamahagkan. Na-excite lang tingali ko kay nakita ta na ka. Abi ko, dili ka paghihapon maulit ni. Sorry. Gigutom ka na ba? Dali, hukaran ta na ka. Wa. Ako na. Gutom ko. Unsa may imong gusto? Wa. Kadiyot lang. Kadiyot lang. Let go yan. Sorry. Nabala ka lang ko. Ingulag sa... Uy, mo disturbo na ako sa kulawak, ha? Shit. Day. Giwakautan mo ka, day. Ako lehati man, day. Gutom ko. So? Sukaran ko naman. Facundo ka? Dili. Oh, dili ta kaukaran. Hindi ko naman pinangga lagi ba? May pinalabig yun ka. Sige lang eh. Kaya kung maminyo na niya ta, ikaw rong gyapon ang muhukar ako. Nya, imo rin ko karag sudan. Aw kan onda yung tika. Aw kan din ako sudan. Simba ko. Pero
sila si Christine o Melvin o ba ninyo? Ano? Di ko matubag. Kaya wa ko nimo kari. Di ko matubag. Okay. Edi, ako itubag sa akong pangutana. Kay wa na ko sila makita sa sakyanan. Buot bang ipasabot nga nagpabili na sila sa syudad? O dili na sila mo balik pa din Bisan kanus Di gyapon ko mutubag. Gawas lang kung imo kong ukaran. Ay, di ako gyapon mo tubag na ako. Okay, Dili na mo balik pa din si Christine, hinungdan nga bugat ang buot ni Facundo. Kun mao. Ako na kining maong higayon. Miuyo na kanako ang kahigayunan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!